Good morning Sir Alan. Ako day si Manny Barrientos from College of Agriculture. So, mao ni ako mga pangutana sa mga sir. Unsa ang imong una-una sa pulisiya sa edukasyon sa pagdili sa mga plastic bottle? Nindot kini nga pulisiya sa eskwelahan kay aron makuhaan ang mga plastic bottle nga gakalat sa mga palibot gumikan sa paglabay sa mga estudyante niini. Okay. So, ikaduha, unsa may apekto sa pagdili sa mga plastic bottle sa imong inadlaw nga operasyon? Sa kuwas ga libot diri sa CMU dugang gyud siya nga akong obligasyon as ga pamaligya diri kay ako man ang kolektahon ng mga plastics. So, unsang mga alternatibong materyales o sudlanan ang imong ginagamit o ginabaligya imbes sa mga plastic bottle? Gamit ko og mga mga paper cups. So giunsa nimo pagdumala ang paglabay sa basura sa kantin og unsang mga challenges na imong giatubang? Ako kining ginabutang sa sakto nga butanganan o i-sort gud siya nga malata ba o dili malata na. Sige. So unsa ang imong masuggest alang sa paglambo sa mga pamaagi sa paglabay sa basura sa eskwelahan? Ipadayon gyud nila nga kini nga uban sa pagtudlo sa mga estudyante nga maglabay og basura sa sakto nga labayanan jud para hinlo ang atong palibot. Okay. Sir, daghan kayong salamat sa imong paghatag og time sa mga sir.